Awang buwak oh. Ang uban namatay na oh. Humana na siya. Na oh. Unsa ni nga agay gisiko man ko nabuwak. O ba ni siyang clematis? Dili siguro. Oo. Nindot no? Purple. Nay ivy ngadto ay nga sa kanang ko ano na sa ningan sa bubong nay ivy ana ay huh. Ivy o gamay ra man na siya nagkatkat ni siya amo din ni siya kay nagkatkat kay gibutang din ni siya trellis. No. Naku ana. Na ang buwak ko nindot kay ang buwak ko murag yun siya. Unsa ningan papel ba? Maros ba o dagko kay ni siya sa tanan. Dako kay ni siya sa tanan oy. Nao. Hapit na siya nahuman. Namatay na ni siya. Day bago ay na bago oh nindot kay siya oh. Murag yun siya og kanang buki murag bag naa sa buki ba inig kasal ba. Na ay. Sige.